Magud niya tinago sa Ginoo kanang pasabot wala gisulti ang dalan ba. Ug ang tao pod wala naibaw sa dalan sa Ginoo kay tinago man. Mao bitaw na kanang dalan sa Ginoo is a highway. Wala sila kabalo sa way. Mao na kung magisgot ta kang David o kang Solomon, ang ilang prayer matod pa niya, teach me thy way. Tudloi ko sa imong dalan. Ang Proverbs chapter 21 verse 8, the way of man is forward and is strength, but as for the pure, his work is right. Matod pa niya, ang dalan daw sa Ginoo is forward and is strength. Pero katong mga pure, his work is right. Katong mga putli nga mga tao kay o bitaw na kung mga lagat ta sa Ginoo kinahanglan putli gyud ta. Anong pure ba? Pure heart, mo nang gingon love the Lord with all your heart. Kinahanglan ka ng how to love the Lord with all your heart. Mag-pure ka. Kanang imog yung kasing-kasing, maura na imong tinguha diri karon adlaw lang. Ayaw lang gud sa Lunes, ayaw lang gud sa hantod sa Sabado. Karon lang ang iyang gingon, matubang ka sa Ginoo. Mo nang gingon kinsa may mubarog ya tubangan sa Ginoo. Kun dili ka tulang putli kasing-kasing. Mo na ang iyang work is right, but the way of man is forward and strength. Kaba mo sa nang forward? Kanang habitually lang disposed to disobedience and opposition. Kanang mga kinaiya na lang niya ba nga nagpagawa sa iyang pagka-disobedient and opposition. What yo lang good pero maminaw pulong sa Ginoo sa iyang kaugalingon. Wa ko kabalo kung kinsay mga opposition diri. Basig mo upos mo. O disobey mo, bisag maminaw lang mo pero di day mo tuo. Ang Ginoo na sayo dana. Mao na ang dalan sa tao. Mao na ang kinaya sa tao. Mao na kung ikaw nangalagad sa Ginoo, kung pure ka, tama na ang imuhang gibuhat na kay ang dalan manggod sa tao is na matod pa niya disobedience and opposition lang yun na. Mao na kung ani mo sa simbahan, para kung maminaw mo sa pulong sa Ginoo, kanang walay gitawag og against ba. Kay pulong man ni sa Ginoo, okay lang siguro kung pulong lang sa tao nga gigamit na pud ang pulong sa Ginoo. Mo nang gingon nagwali lang og isa ka oras unya isa lang ka bersikulo kay ngano man halos tanan mga explanation is puro ra sa iyahang kaugalingon na sabtan. Mo na iyang gitawag din mo disobey gyud ka, muupos gyud ka. Ako'y nainumduman nga din akong kauban ba, nagsulti sa kwadro na daw wali siya lang ka bersikulo, pero 2 ka oras, saan ka na pagsulti, no? Murag bakag na yun na, kay nga naman, sa 2 ka oras, yaro, isa ra ka pulong ng imong gingon. Mabitaw ni kining pulong sa Ginoo is interpreted na ni. Di lang ni mo ni masabtan, kay nga naman, lisod man good, no? Lisod man good, sabto ni pulong sa Ginoo. Unless, kanang ikaw spiritual. Wala iyang gingon, kanang forward daw kuno ang dalan sa tao forward, mao gyud na ang iyang tao nga disobedient and opposition matod pa sa dictionary. Kanang strength different from what is usual. Anang talagsaon na ang iyang gibuhat, different yun na from unsa gani buhaton diri, lahi gyud na iya ha. Lahi gyud na iya ha. Imbis natin buluhaton nga diin maghalad ta diha sa Ginoo, mag-awit na diya sa Ginoo, lahi gina iya, maghilom-hilom ra gina siya. Mo nang gingon strength ba ang iyang pag-anhid dinhi? Kabaw mo nang strength, delikado ra ba nang mag-ani ka diri niya ang imong di-ani diri ka nang talagsaon lang. Mo bitan nang gingon sa Sipanaya chapter 1 verse 8 ha. And it shall come to pass and in the day of the Lord's sacrifice that I will punish the princes and the king children and all such are clothed with strange apparel. Na kung mauna ang imong gibuhat diri strange yun na lahi yun na opposition yun ka, ambot pasabot nga din kanang gitawag disobedient yun ka kaning gisulti sa pulong sa Ginoo. Abin mo sa tinuod, ang Ginoo may nagsulti ni dili ako. Ako lang tingog gisulti mo man ni ang pulong nga akong gisulti ninyo. Mo na iyang giingon strange apparel. Iyag yung silutan. Muna nga, kung wato gani mo sa simbahan, kung di ka gusto nga ako mahimong pastor, muna giingon nga, mas mayo pang mangita ka dito sa uban kay kunra nga buani ka diri,
nga din ikaw mo nagingon ang imong dalan forward lang and straight because muupos gyud ka kung maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Ako sa tinuod ako atong unang panahon opposition man ko. Budis ubigyo ko kay nga naman ang mga wali sa pastor manakayon ko kulang. Anang ubot pasabot napagani mo yung ko di mao. Kay nga naman nagabasa ko kog pulong sa Ginoo. Nabasahan na guna ko na tanan niya muwali ka mo nang usay di ko malipay ang mga gitawag magwali nga wala ganing nakatunan. Kanang mga giwali lang muwali labi na kanang mga batan-on muwali sa tinuod lang wa ganing na sila kabaw kung kano sa magsugot ang mga pastor magwali. Mana konsultihan ta mo na isulat diri ang pastor nga magwali nga dapat natutuhuan kanang mga nag-edad nag-30 pero kanang wala kabot og 30 dili na pwede magwawali. Si Jesus Christ, kano sa man siya nagsugod? Sa diya, na 30 na siya. Kunya, tulo lang siya katuig, nagwali. Kalibutan. Pagka 33, nawala na siya. Muna nga, importante nga, doon naging knowledge ang tao. Ang Isaiah chapter 55, verse 8 and 9, For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways. My ways, said the Lord. Mo ginaanggingon sa Ginoo. Kay kanan yung mga dalan, dili gina akong dalan ug kana inyong mga una-una dili na akong nauna. Nga naman sa verse 9 mingon pa niya, For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Mo na yang gingon, taas gyud ang mahula sa Ginoo para sa tao. Dili nang gingon sa naalan ta sa simbahan ang Ginoo naguna-huna na nato. No, ang una-una sa Ginoo katugyod kinahanglan mahibaw at pulo sa Ginoo nga dili ka mahimong opposition, dili ka mahimong disobedient. Na ang tanan mga gisulti sa pulong sa Ginoo wa nimo tumana nga naalagya ko ka sige paminaw. O bitaw na ako kabaw kung kinsay rebellious ninyo. Waabot ra gyud ang panahon. Waabot ang panahon. O bitaw na ako padayon dili gyud po gumingon ninyo nga dugay pa ang panahon. Hapit na kinsa may moingon nga hapit na ang panahon. Kung why mo ingon, ako mo ingon, kaya ang pulong nga akong gibasahan, hiingon yun siya nga hapit na ang panahon. So therefore, magsige kong ingon, hapit na ang panahon nga magbantay kita, kaya nga naman ang Ginoo nag-ingon yun nga, walay nasayod. Nga mo na nga, kung may nasayod, sumay, kung buhato, kaya way nasayod, magtanga lang dahil, simple, magbantay kita. Wala yung gingon din eh. Ang dalan nato, dili na dalan sa Ginoo. Isaiah chapter 53, verse 6, All we like a sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way. And the Lord hath laid on him the iniquity for us all. Maninungdan ang mga Hebrewanon, ang mga Hudiyo, ang Ginoo, nag-lead na lang sila og mga daotan. Kaya nga naman, sila manggod sama puno daw sa mga karnero nga nangawala, nangasaag. Ang tanan daw kuno mga tao, ni turn everyone to his own way. Ang ilahan na lang kagalingon ang ilang gibuhat. Walay nungdan ang Ginoo naglid. Wala matunang natualang ni pamaagi. Di ita mangita sa pamaagi dili sa Ginoo. Ang Ginoo mulid nimo. Wala nga importante nga doon natin pulo sa Ginoo nga din mo na guidance nato. Mo ni mulid nato. Ingon pa niya din sa Jeremiah chapter 5 verse 4. Therefore I said, surely these are poor, they are foolish, for they know not the way of the Lord, nor the judgment of their God. Giinan ni Jeremiah sila. Wanang gingon sila, sigurado gayod nga, mga pobre, mga buang-buang, kaya nga naman, wala sila nasayod sa dalan sa Ginoo. Ni bisan sa judgment sa ilang Diyos, giinan na sila. So di ta moingon nga din ang mga Israelites usa lang giingon pasalamat lang ganita nga do na tay gitawag og nasundan kung silang gibuhat sa Ginoo mo nang usa ni tabo nila. O bitaw na nga kita pud nga nangalagad sa Ginoo ato pud ay buhaton sa tinuod lang wa man tay pulong nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Kun dili sa Apostol Pablo nagsulti lang sa tuwa kung unsa atong buhaton. Nga aron madawat ang atong pagdaig pagsimba sa Ginoo, pero ang tinuod yung bisugo sa Ginoo dito sa ila mo na sila ang atong admonition, sila atong learning ba kay nang magtuon kanila kung unsa ilang gibuhat sa Ginoo, nagsulti man ang Ginoo ngadto kanila mo nang nahitabo kanila. Mo bitaw na kita
Sigurado punta, therefore I said, surely these are poor and they are foolish, for they know not the way of the Lord, nor the judgment of their God. Kung di ta kabalo sa judgment sa Ginoo, sa dalan sa Ginoo, apil punta sa pulong nga gingon ni Jeremiah, sigurado kini mga katawhan pobre yun ni. Sigurado kini mga katawhan, mga buang-buang yun ni. Kaya nga naman, huwag yun sila nasayod sa mga dalan padung sa kinabuhi. Mao bitaw na sa Jeremiah chapter 6 verse 16, doon na gisulti giprapisi sa Ginoo ha. Thus it the Lord, matod pa niya, ang Ginoo nag-ingon, ingon ni Jeremiah, stand ye in the ways and see and ask for the old path. Where is the good way? And walk therein. And ye shall find rest for your soul. But they said, we will not walk. Matod pa niya therein. Mao na ilang gisulti daan. Niya kita, kung gisultihan tayo ini, sa matong baton, wingon puta, we will not walk therein. Kung sila naadto sa panahon ni Hitler, kita sad maadto puta sa panahon sa Great Tribulation. Mga mga tao nga makabila ng Great Tribulation, kay nga naman, kanang wa naglakaw sa dalan sa Ginoo, adunay dalan sa kinabuhi. Muna kung gingon ninyo. Wala yang giningon. Ang Ginoo daw nag-ingon, barog kamo diha sa dalan. Matod pa niya, o makita ninyo, unya, pangayo kamo sa Ginoo sa daang dalan. Where is the good way? Kanang daang dalan. Muna ang good way ha. Katong gisulti ni Moses. And walk therein. Nga, lakaw mo dito. Kung sa may ordinance, kung sa may law, kung sa may statute, muna gyud atong pagabuhaton, lakwon. Nga naman, aron makapahulay yun ang atong kalag. For your soul, manang giingon, find rest of your soul. Labi na kung maabot ni mga dagkong katalagman. Asa man ta, mo bitaw na, dalay kong ginakuha na ko nahadlok ang mga dagkong katalagman. Ang akong kalag, aduna na ni pahulay nga padulungan kay ganuan, ang Ginoo nag-promise. Ang Ginoo nag-lead, may tungod siyang pulong. Muna ang mga dalan nga iyang giingon, nga diin mo, barog ta diya, unya, pangayoon na to ng old path, kanang daang dalan ba nga atong una, nga ang Ginoo naghatag kanila og way. Nga matod pa niya, aron kining atong kalag, makapahulay yun ni. Aron sa panahon sa gitawag kagubot, wala na tayo kahadlok. Ako, di na po mahadlok, di na po magingon nga, madala pa ko grabdo. Ang akong gituhuan, nga ang Ginoo gayon, mag-ilis akong pagalingon, aron dili ko magbarog kanunay sa kahadlok. Si David nag-ingon sa Psalms 95, verse 10, ingon pa niya, 40 years long I was grieved with this generation and said, it is a people that do err in their heart, and they have not known my ways. Katong yang gidala sa wilderness, wa sila kabalo nga mao na unta tong dalan sa Ginoo. Giprapisi manggod na mo nang gingon. Nahitabo na sa ila nga di gid sila kaybalo sa dalan sa Ginoo aron kitang mga sumusunod. Mo nang gingon magpadayong pagpangita sa dalan sa Ginoo kay wa pa manggod natapos ang kalibutan, wa pa man nahuman pagbuhat ang Ginoo sa panahon nga sila gayo gidala dito sa wilderness, which is wa sila na butangan sa Ginoo nga mao ni ang dalan nga ang Ginoo naggiya nato. Umatod pa sa ilahang gitawag og kinabuhi tung una, wa sila pasabta ba. Aron nga din kung aduna may katapusan sa panahon unya matod pa ang pulong sa Ginoo sa ulang adlaw, ang mosampit sa Ginoo mao ray maluwas. Sa ulang adlaw pa mo na nga kita naa na ta sa last days. Nanampit ta sa Ginoo siguradong maluwas. Sila wala sila ina nga maluwas. Kung dili giinan sila nga wa sila mahibaw sa dalan sa Ginoo. Mo na sadya nga si Jesus Christ ni ani niingon gid siya, I am the way. Mo na si Jesus Christ mo na tong dalan. So unsa matong buhaton? Mo na ang tinuod nga kinabuhi, mo na muingon ko ninyo ang tinuod nga dalan nga mao si Jesus Christ kinabuhi na. Mo na nga kita mga lagat tatui gayud nga ang Ginoo nagakir sa atong kinabuhi ug dili gyud ta mawala. Dili sa kalibutan kundi makalahutay ta aron ma-receive nato ng reward, dili judgment, reward nga eternal life. Kanang eternal life crown manggud na. Mo na yang gingon sa Hebrews chapter 3 verse 10, wherefore I was grieved with that generation and said,
they do always err in their heart, and they have not known my ways. Bisan pa sa New Testament, gisulti yun na, nga bisan pa kanunay, nga matod pa, nga pulong sa Hebro, nga sila daw kuno, di pa kasuko ang Ginoo. No? Kani mga generation, sila nga generation, ilang di pa kasuko ang Ginoo kanunay. Kay nga naman, ang ilang gibuhat, mali, always err, do always err in their heart, and they have not known my ways. Nga naman, gibutahan yun sila sa Ginoo. Kung ato lang una-unaon, gibutahan sila sa Ginoo, kay nga naman, para ka nato, para sa tanang tao nga muwila kang Kristo Jesus nga siya ang dalan. Mabitan ng importante, nga din kita nangalagad sa Ginoo, kay balo kita kung asa ka mo agi. Kanang duha may kadala nag-ingon, ang dala nga padung sa kinabuhi naro, no? Kanang gamay kayo. Mo nang gingon jutera ang nakatultol, siyempre kung ikaw maglakaw sa dalan, di gyud ka mo agi sa lisod, ato gyud ka sa sayon, pero saon taman. Mo na ang gingon sa pulong sa Ginoo nga din ang musunod jud kang Kristo Jesus. Lisod jud. Nganong maglisod man ta sa agianan padung sa kinabuhi, ato ra nang may sigutan po nang nganong maglisod man gyud ta. Unsang klaseng kalisod nga atong agian aron lang makapot nato ang kinabuhi mga lay katapusan. Mao kani ang mga dalan sa tao. Bisan sa Roma ingon ni Apostol Pablo chapter 3 verse 9 and 12, they are all gone out of the way. Nangawala gyud sila diha sa dalan sa Ginoo. Mo nang giingon mga tao kuno. Si Apostol Pablo is a minister of the Gentiles. Nag-ingon yun sa mga Gentiles na bisan nidawat sila kang Kristo atong unang panahon. Pero nakita pa yun ni Apostol Pablo nga sila gayon nawala sa dalan sa Ginoo. Bisan kita karon kung way magsulti ini mga pulong sa Ginoo, may tuloy sa iyong dalan, nawala man kita. Ngano kabalo ba mo sa dalan sa Ginoo? Mo bitaw na hisgutan ta ng dalan sa Ginoo. Nganong giingon man difficult? Ngano man lisod, because kay ang gisugo ni Jesus Christ nga ato ang sudlan kanang narrow is the gate but lead it to life. Unya usa man nato na nganong narrow man, mo na ato isgutan pod nga din nganong narrow man. Unsa man atong buhaton? Aron may bawog kita nga naata sa dalan sa kinabuhi. Nganong moingon man ang tawo nga appointed ang tuman wants to die because naa sila sa dalan, tanang tao naa sa dalan sa Broadway. Wide, na sila sa dalan nga wide. Wide is the gate, and broad is the way. That lead it to life, to date. Mo nang hinungdan ang mga tao, siguro nangamatay because nakamangot sila sa dalan. Dagan ang nangamatay, natural gina mga matay because na sila sa dalan. But kanang gitawag og narrow is the way that lead it to life, and few there find it. Gamay ra man goy naka tultol mo nang gamay ray mo sulod pod mo na ang kita karon nakatultol ta sa unsa paagi nakatultol ta mo nang hisgutan nato na sa kinsa tong tawo nakatultol sa dalan sa kinabuhi kay nga naman naapoy gisulti diri kanang mga tawo kung duol kang Kristo mupalo kang Kristo nabi na siya buhaton. Number 1 gani ingon ni Jesus Christ, if any man be in Christ, unsa man yang giingon? Come after me, if any man come after me. Kay si Jesus ang dalan, usay buhaton niya, deny yourself, take up his cross, and follow me daily. Kung saan man yung pag-follow me daily? So siguro, ang mga tao, lahi ang ilang pagsabot sa daily, kada adlaw, daily siguro, follow me daily. Manang mga tao, dili na lang hinong mo-follow. Kaya wa makabalo, kung sa may sundon, kung sa may buhaton, kung sa may dalan nga aron sila magalakaw, mo na nga ang pulong sa Ginoo nagtudlo og dalan padung sa kinabuhi. Ingaw pa niya dinhi sa Jeremiah sa chapter 7 verse 3 and 5 nga ang Ginoo daw kuno ingon sa ilaha, di na lang nako ni i-summarize ko lang ni kay nasulti na ako ni atong una nga ang tanan nilang mga binuhatan, ang ilang mga dalan kanang dautan. Wanang niingon siya dito sa Jeremiah chapter 7 3 to 5, ingon pa niya, thus it the Lord of hosts, amend your ways and your doings. Kanang giingon niya, usba na inyong mga dalan o kanang inyong mga binuhatan. Kaya nga naman, bisan sa panahon ni Jeremiah,
gikan pa dito ang panahon ni Moses ang ilahang dalan nga ilang gilakad ilaro ka galingon gani ingon pa ni David akong nabasan ang ilang dalan manggod ka ng mga invention na lang nila gani giimbento ba ato ra na may isgutan nga din si David nag-ingon nga nasaag sila sa ilahang dalan tungod sa ilang mga imbento sa kanang mga program, mga pamaagi, mao daw kunuhay ni mo nang giingon ni Jesus Christ nga ang kingdom sa Ginoo is a mystery. Pero dito sa alagad sa Ginoo secret, pero dito sa mga dili iya sa Ginoo parables lang, pananglitan mo nang giingon nga ang tanang tao nangalagad lang pananglitan kunuhay ba nangalagad sa Ginoo para na kunuhay siya Kristohanon kay ngano man makita nimo sa balay nagabasag pulong sa Ginoo, nagday, nagampo, naminaw og mga alawiton sa Ginoo. Mo nang giingon parables lang na. Anong bot pasabot. Pero katong iya gayot sa Ginoo, itudlog yun niya ang dalan padung sa kingdom sa Ginoo. Kanang ang sikreto sa Ginoo dili matago ngadto sa iyang servant. Mo na nga ako mingon ninyo nga ang Ginoo wala nagtago sa iyang sikreto nga asa ang dalan sa Ginoo. Mo na atong tun-an pohon nga din kanang dalan sa Ginoo. Mo na ato ang laktan kung kita mahibaw. Mo na niingon siya sa Jeremiah chapter 26 verse 13 ngadto kanila sa wakpata sa wakpa niabot si Jesus Christ. Giingnan na sila daan sa verse 13. Therefore now amend your ways and your doings and obey the voice of the Lord your God. And the Lord will repent him of the evil that he had pronounced against you. Okay. Sultihan sila ni Jeremiah kay ngano man ang Ginoo doon plano sila nga laglagon sila. Sa diha nga wa pa nahitabo sa panahon ni Hitler gisultihan na sila ni Jeremiah. Sabi niyo si Jeremiah dugera nawala si Jeremiah nagsulti na dadaan mao na kini mga tao sa Ginoo niingon ang pulong sa Ginoo gidala ni Jeremiah, amend your ways and your doings, obey the voice of the Lord your God, and the Lord will repent him of the evil that he hath pronounced against you. Nakasulti na ang Ginoo sa ilaha nga kundi mo mutuman, kundi niyo usba na ang inyong mga dalan o ang inyong mga binuhatan, mahiag to gyud mo sa kalaglagan. Mo to nga ang tanan mga Hudiyo sa panahon sa Second World War, tuwa sila kang Hitler, giunsa sila, nalaglag sila, siguro sa imong una nganong naamang ta sila Diyos nga buhi, nganong wa man sila giluwas, wa man sila gilukat, wa man sila tabangi, because giingnan na sila, amen. Mabitaw na si Jesus Christ ang usa ka butang nga nagsulti sa dalan nga din dapat i-amend na nato. Pasalamat lang ta kay ngano man si Jesus Christ nagtudlo og dalan, pero sa panahon dito nila wa gyud sila tudlo sa dalan. Pero although si Jeremiah nag-ingon nga ang Ginoo naghatag og way of life and the way of death, pero ang ilang gipili gayud is the way of death. Mo nang hinungdan nga diin ang ilahang dalan giingnan sa Ginoo nga i-amend na. Mo na nga kita po kadi kinahanglan usbon nato pud atong dalan kay basig mahiadto na inunta dito sa tawag og 666 the Great Tribulation kung dili nato usbon ni atong mga dalan. Pabitay nungdan ang libro ni Jonas nganong si Jonas gisulat aron bilang usa ka gitawag pagtulon-an nato kay bawo mo sa istorya ni Jonas ang Ginoo adunay pronunciation ngadto sa Ninibe nga laglago niyang Ninibe kay dautan na kaayo, pero giingnan niya si Jonah nga adtuwa sila wali sila nga ang Ginoo kanila nagalagot nasuko. Mo nang niingon ang pulong sa Ginoo kang Jonas adtuwa sila wali sila kay silutan ko sila. Mo to nga si Jonas pabalibad-balibad siya kay ngano man kabalo siya sa lugar sa Ninibe mga kuyaw ng tao diha. Wala na discourage si Jonas daan nga pag-ingon sa Ninibe kay nahibaw gyud sila sa Ninibe is wanang delikado nga lugar. Pero kay ang Ginoo may naggitawag og nagplano mo to si Jonas bisag kung saon niya pagbalibad bisag asa siya moadto di siya moadto dito kay siya gisugo sa Ginoo gikuha gyud siya.
mo na nga pinaagi atong gitawag og gilamoy siya sa isda, ang isda hinoy nagdala dito sa iya ha. Pero mo nang gingon imposible nga tuwa nato, pero ang Ginoo makahimo sa tanan, di ba? Mo bitaw nang gisulat dito sa kasulatan inspired by God ni aron mo ni atong sundon mo na si Jonas gilamoy sa dakong isda sa sulod sa tulo ka adlaw, pero nganong nabuhi man sila, nganong nabuhi pa man siya tungod kay ang Ginoo nagbuot natong tanan. Unya sa diya nga niadto siya dito sa Ninive, gisultihan niya ang mga taga Ninive kay kundi daw sila maghinulsol. Mo na laglagon jud sila. Mo na ang sulat diri sa libro ni Jonas naghinulsol na sila. O ginong niyo nagrepent sila. Mo na hinungdan ang Ninive wa niya laglaga kay ngano man nagrepent man. Bisan ang hari nila nagrepent kay ngano man sa tinud kung imo basahon tong history sa Ninive nga ang mga taga Ninive nakailag yun sa Diyos sa Israel. Pagkaibalo nila nga si Jonas ni adto dito niingon dahil siya sa hari, ako gipadala sa Ginoo niya kay bawo sila nga Israelite si Jonas. Otong dito ang mga gitawag kadagkuan dito sa Ninive, mo to nagbuhat sila og sacrifice nga ang Ginoo naminaw nila. Mo na nga din ang Ginoo nagapasaylo nila. Mo na sa kabutang nga di kita kinahanglan i-amend nato ang pamaagi nato kay ngano man ang taga Ninive giusab yun nila. Mo na nga kung atong usbon ang atong pagpangalagad karon kay kinsa may nagsulti sa tunay nga pagpangalagad diha sa Ginoo kay balo ba niya unsay tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo? O bitaw na nga ang pulong sa Ginoo nagpropesyonadaan nga ang mga pagsimba, mga halad, mga sacrifice ingon ni propeta Daniel mahimo ng abomination that make it desolation. Kanang mahimong kaligut-gutan sa Ginoo ba? Dili gyud ni moingon mo adto wagay pulong sa Ginoo nag-ingon nga din ang tanan nga mosampit sa Ginoo mga mamatarong tanan. Kun dili magkadaotan ng yapon bisan magdayeg ta sa Ginoo kay mao nay nahitabo sa lahat. Pero kung i-amend nato ang dalan nga atong gibuhat, unsa man day ang dalan nga atong gibuhat, mo bitaw na atong hisgutan gyud na kanang dalan nga atong pagabuhaton aron mao kana atong lakwon. Mo na nga din ingon pa sa Jonah chapter 9, sa diya nga kung sila maghinulsol o i-amend nila, who can tell, sa verse 9, no? Jonah chapter 3 verse 9, who can tell if God will turn and repent and turn away from His first anger, that, matod pa niya, we perish not, nga matod pa niya, kinsa may nasayod kung ang Ginoo diay iyang baliktaron o usbo niya ang iyahang gitawag og first anger. Kanang first anger kanang grabe nga kapungot sa Ginoo ngadto sa Ninive ba. Mo bitaw na hinungdan nga diin si Jonah ni adto unya ang Ginoo gibaliktad niya nga dili na lang niya silutan ang Ninive kay ngano man tungod kay giamid nila ang dalan nga kung dili daw nato kung atong hunaw-naon kining first anger sa Ginoo o first anger that we perish not, aron dili lang ta malaglag, labi na nga ang tanang kalaglagan waabot kaning gitawag og 666 sa tanan mga Kristohanon, kay kining 666 kining Great Tribulation mao ni ang pag-uyog sa kalibutan Dios sa mga Kristohanon. Pareho ang atong gitawag sa ato nga usa lang ganito kabalaod kanang protocol ba nga din mag sa to gani sa balay mag quarantine ta kanang sitawag ana gi-lockdown na ta, di ba? Murag alang sa mga tao nga nahigugma sa pagsimba sa Ginoo, nag-uul dito sila. Di ba? Nag-uul dito nga nganong di kasimba. Ambot sa inyo ha. O bitaw na ako makaingon ko sa Ginoo, Lord, pagkapait kung dili mi kadayeg kasimba nga mao ginamong life. Pero para sa tao nga dili hinimbawon ug wa kasabot, nga katumaw tong dalan, baliwala lang to nila. Mas lipay pa sila, dagang nalipay ato kay labi na nga ningon ang mga pastor nga maghimo na lang sila live stream silang balay. Mapiting lipaya ang ubanoy. Pero kung ikaw iya sa Ginoo, kung ikaw nagtuo sa Ginoo, ikaw nakasabot sa pulong sa Ginoo, nga kining balay sa Ginoo ipabuhat ni kani adto pa aron ang Ginoo makig-uban. Dili nang balay nimo nga magdaig ka dito nga ang Ginoo giingnan si Moses pabuhati og balay aron makig-uban ko nila. Mo na kining balay ang Ginoo makig-uban nimo. Kay mao na ang gingon ang balay is a sign between me and matod pa niya ang Dios, matod pa ni Jeremiah.
Mo bitaw na nga importante gayud nga kita mahibaw sa knowledge sa Ginoo. Mo na nga din si Jonah gipaadto aron basi pa daw kinsa may nasayod nga baliktaron sa Ginoo ang iyahang pronunciation nga kapungot o versus anger. Mao pud na ang kanang Great Tribulation 666 kalagot na sa Ginoo nga ipanimalo sa mga Kristohanon nga nagbinuang sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo nang naigingon dito sa Hebrew na how you supposed to be na imong ginauna punishment to those who are insulting the Holy Spirit and kanang gitawag og gi-despise ang word of God. Usa daw silot daw kuno ang imong nahunahunaan. Sa tinuod akong imbasaw ng pulong sa Ginoo kanang Great Tribulation is mao bitaw ng Great Tribulation kay ngano man ipabati gyud sa Ginoo kung unsa siya kasuko, kapungot, mo nang giingon niya, ayaw mo panimalos, kaya kung manimalos, moabot ang panahon, kung ikaw di mailisan, mo atog yung ka sa marking, ngunya ka nang mamarkahan, mo nang giingon, di na maluwas, ngunya, kung dili ka iya, kanang dili ka mailisan sa imuhang lawas, simpre, o sapir yung ka sa marking, ngunya, kung di ka magpamarka, saan nila ka uno ni mo, 3.5 years good na, mo bito na ang giingon sa Ginoo is obey. Kinahanglan may baw mo sa ordinance and law. O nang gingon niya ang first anger of God kanang kabaw mo sa nang first anger of God. Abi nimo sa tinuod lang gibasa na pulong sa Ginoo kada adlaw gyud siya nasuko sa mga Israelite kay ang ilang gibuhat gi-continue nila ang pagkakasuko sa Ginoo. Sa asa paagi nasuko ang Ginoo sa ilaha by jealousy. Sa ilang mga lugar daw kuno sa simbahan kanang nasuko ang Ginoo sa high places. Wala nga ako nagisulat pero ako na nang nabasahan sa high places and nagjilos ang Ginoo sa ilahang mga gitawag og image kanang mga idol ba. Wanang giingon nga nagsilos ang Ginoo kay imbis ang Ginoo may nagbuhat sa ilaha dito na hinuon sila magbuo sa kanang gitawag og kanang giingon sa ni Isaiah nga ang mga tao daw dito nidagan sa ilang Dios nga dili ka kita, dili ka lihok, dili ka tubag. Kanang mga kahoy daw nga ilang gipurma o kanang gisimba na grupo. Una ang Ginoo nagsilos kay mas damor na inoon nga sila magsilibrar kaysa pag-celebrate nila diya sa Ginoo nga pagpasalamat. O bitaw na kanatong pag-ani diri celebration man ni. Mas kuyaw kayo ang celebration nila sa mga butang sa kalibutan. Tako kayo iyang handa kay ngano man labi na kay ang iyang anak gikasal, labi na kay nakapalit siya og balay, inaugurasyon, tanan mga butang, gihandaan og dako. Kaya nga naman, tungod kay nagpasalamat daw kuno sa Ginoo, which is nga ang Ginoo gayud nagsulti ang tinuod pagpasalamat mao gyud ning pag-anhi sa balay sa Ginoo. Mao na kanang gitawag first anger sa Ginoo, ingon pa sa dictionary, kanang first anger of God is violently ligda. Violently, kanang grabe ba? Matod pa sa dictionary, nga matod pa niya given to fighting or killing. Mo nang gingon kanang kapungot sa Ginoo gituklod yung ngadto sa pakig-away, kanang pakig-luglog yun nimo og pagpatay daw kuno. Mo nang gingon first anger of God is gingon pa sa dictionary vehement yun niya. Kanang vehemence, kanang grabe ba? Grabe yung kayong kapungot sa Ginoo. Nga matod pa sa first anger dito sa dictionary, extremely. Mo nang gingon disappointing yun na. Mga synonyms ana is dreadful, fearful, furious, hard, terrible, and explosive. Mo nang gingon sa dictionary, ang another kanang kapungot sa Ginoo is grabe na, butog yun na sa imo ang din halos ikaw mubate yun. Kaya nga naman, dreadful na, fearful na, kadlukan yun na. Unang naigingon sa Hebrews, it is a fearful things to fall into the hands of the living God. Hebrews 10:31 mas guro na. Una yung gingon sa kabutang nga ikaw mahulog sa kamot sa Dios. Mahulog ka lang sa kamot sa Ginoo. Delikado na kay ngano man ang Ginoo gayon manimalos tungod sa iyang kapungot. Mo bitaw na akong gingon sa inyo nga din kinahanglan gayon ta adunay knowledge. Kung wa kay knowledge, baliwala lang nimo anong pagsimba. Mo na ang gingon dinhi sa Exodus chapter 23 verse 21. Beware of him and obey his voice.
provoke him not, for he will not pardon your transgression, for my name is in him. Muna yung gingon ni Moses. Matod pa niya, ayaw gyud ninyo, beware gyud of him nga dili mo mutuman sa sugo sa Ginoo. Beware of him, provoke him. Kanang ayaw gyud ninyo pakasuta ang Ginoo. Ingon pa ni Apostol Pablo, na-provoke daw ang Ginoo sa iyang jealousy kay ngano man halos ang tanan mga Gentiles nagsimba sa idol. Kabaw mo sa ng idol, kaning mga butang sa kalibutan ba mas labaw pa siguro ng mga butang sa kalibutan kaysa imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Siguro imong giisip nga din labaw pa ang adlaw sa Lunes hangtod sa Sabado kaysa Domingo. Mo nang giingon na provoke ang Ginoo. Mabita na ang Ginoo nasayod sa tunaw nagkasig-kasig. Mabita na moingon ko ninyo sa tibok niyong kalag o kusog hunahuna kasig-kasig. Ila gyud nining adlaw nga kani mao ni atong life diya sa Ginoo kung gidawat ta sa Ginoo. Mo na yang gingon sa Deuteronomy, nag-usap po siya sa chapter 8 verse 11. Beware that thou forget not the Lord thy God, in not keeping His commandments and His judgment and His statutes, which I command thee this day. Mo na yang gingon, ayaw gyud niya buhata, pagbantay gyud mo, kanang makalimot mo sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, kanang wa mo nagbantay in not keeping the commandments and His judgment. Wa mo nagbantay ning judgment sa Ginoo. Wa ani mo sa simbahan, wa mo kabalo sa judgment sa Ginoo, kay gibaliwala lang niyo bisag nahibaw na mo sa judgment sa Ginoo, gibaliwala mo nang gingon beware. Kay nga naman, I will not pardon your transgression. Na matod pa niya and His statutes which I command thee this day. Nga din kanang gisugo nako kaninyo karon. Bantayi gyud na ninyo. Nga din ang Ginoo maprobok nga dili mo magbantay anang mga sugo para na ron nahimo na mo Kristohano ani na mo simbat wa mo kabaw unsay gisugo sa Ginoo. Mo bitaw nang number 1 nga gisugo sa Ginoo nga mo anhita diri unsa man atong buhaton. Sabat day, keep it holy. Mo nang pangayo mo daag pasaylo dito pa lang. Kay diri wala na altar call, wala na pagpasaylo. Kay diri mo kana ang paghalad sa pagpasalamat sa Ginoo. Ang atong service mo ni atong gihalad ang ato ang kaugalingon diha sa Dios. Mo nang himuon nato ning halad nga buhi nga matud pa niya present your body a living sacrifice holy acceptable unto God. That is your reasonable service. Mo na atong reason sa pagpangalagan sa Ginoo, mag-present yun sa atong kagalingon. O kanang with thanksgiving sa ato ang mga butang nga nadawat. Mo nang naghalat, nagpasalamat. Nga, kung sa may butang nga imong nadawat, mo ko na ang gitawag nimo gihatag sa Ginoo kung sa imong nadawat. Siguro mga butang, mga pagkaon, mo nang hatagin po ng Ginoo Lord ni ang hinatag nimo. Bilang pakita, pagpasalamat, paglabaw sa tanan, ang ikatulo, kanang fruit of your lips, kanang tingog di mo pasalamati ang Ginoo. Nga din ikaw dapat mudayeg gyud ka sa Ginoo, muawit gyud ka og pagdayeg sa Ginoo bilang matud pa niya ingon pa ni David nga all that hath breath, kanang tanan nga adunay gininhawa, just praise the Lord. Unya kay naa pa man kay gininhawa, musa man nimo pagtingog. Mo na nga ako moingon nga kanang tanan ikatulong pasalamat nimo sa Hebrews 13:15. Matod pa niya, i-continue daw ninyo ang paghalad diya sa inyohang mga bunga sa inyong mga dila. Kanang fruit of your lips. So, fruit of your lips. Kanang mga tingog ninyo. O bitaw na kanang inyong mga tingog daw kuno na ay usa ka butang nga gingon ni Apostol Pablo ha. Kang ihalag ganin na ninyong tingog, ayaw daw na gamitan ninyo anang tingog para sa mga daotan. Kay matod pa niya sa sampul niya, wala daw tab-ang nga tubig nga nagawa sa dagat. Wala daw tab-ang ba? Walay parat nga naa diya sa tab-ang. Umuato ka sa sapa, di ka kitag tubod nga parat. Umuato ka dito sa dagat, di ka kita og tubod nga tab-ang. Kundi ang gikan lang sa sapa, muato gyud dito. Mo nang gitawag og kanang magsagol ng parat kay ang gingon sa Ginoo, kung kanang imuhang tingog gigamit nimo sa Ginoo, ayaw po nang gamitan sa panghimaraot sa tao. Ayaw ginay pamalikas, ayaw gyud na mao bitaw na dapat lagi kita dita
muhatag og mga pulong para tawhanon kundi kining ato ang tingo para ra gyud sa Ginoo. Mo nang fruit of our lips. Mo na iyang gingon dinhi. Sa Deuteronomy chapter 9, furthermore, the Lord spake unto me, saying, I have seen this people, and behold, it is a stiff-necked people. Let me alone, that I may destroy them, and blot out their names from under heaven, and I will make of thee a nation mightier and a greater than thee. Muni giingon sa Ginoo kang Moses kay ang mga tao manggod nagbiwer, wa gyud sila nagtuman ana. O nang niingon siya, busa karon ingon siya sa kang Moses. The Lord spake unto me. Matod pa niya kang sa mga tao ba nga ang Ginoo daw nagsulti kaniya nga furthermore saying, have seen these people, nakita ko kining mga katawhan. Behold, tanawa niyo, it is a stiff-necked people. Gahi og liog ba? Kabaw naman ang stiff-neck nga di mulihog gani. Manay yang gingon, stiff-necked people sila. Unya kita karon nagbasa ta ini naisulat man na kundi ta mo tuo sa sulat ni Moses. Unsa pa may isu tuho ana to si Kristo. Kung si Moses nagsulti dapat ato tong hinumduman kay mo old ways, old path nga atong agian. Sila stiff-necked people, kita stick people. Stiff-necked na gahi na ilang liog ha, kanang di gyud mulingi ba sa mga pulong sa Ginoo. Di gyud mahinumdum sa pulong sa Ginoo mo nang pagkani sa simbahan. Baliwala na tong pulong sa Ginoo. Murag wa nay nakatunan ba mo na hinungdan dili mo grow. Mo nang dili mo himong kanang matinud-anon sa Ginoo which is nga gusto sa Ginoo mag-learn ta niya aron mo grow ta. Mo grow ta sa love, mo grow ta sa faith, mo grow ta sa spiritual. Yang saon man kay nga naman stiff-neck man halos di mulingi sa mga pulong nga gisugos sa Ginoo. Beware to forget the Lord thy God in not keeping the commandment. Nga sila di gyud sila mo keep sa sugos sa Ginoo. Kabaw ba mo sa sugos sa Ginoo? If you seek me early, you find me. Mo nang gingon kung imong pangitao na sayo, makaplagan yun na nimo. Pero kung dili sayo, pangutan na daw imong kaugalingon. Kung di sayo, wala lang gingon sa Ginoo basta ang iyahang judgment. If you seek me early, shall find me. Mobita nang call unto him while he is near. Seek unto him while he will find. Pangita siya samtang makaplagan ka. O makaplagan mo siya kay kung dili mo nang mabot lantak na. Wala iyang giingon ha. Ingon dayon ang Ginoo daw ni Moses, let me alone. Ingon siya, pasagdi ko mag-inusara. That I may destroy them, nga ako na silang laglagon, and blot out their names from under heaven, and I will make thee a nation mightier and greater than they. Himuon akong mga nasod, nga labaw pa sa ila, kusgan pa kay sa ila. Munang ningon siya, tuguti ko karon ako mag-inusara nga ako na silang irison diri sa kalibutan. Muna tanan nga matay diri giiris na sa Ginoo, dili na gikuha ha. Basig mingo mo gikuha na siya sa Ginoo. Giiris. Matod pa niya kang Moses ingna na mga katawhan. Tuguti ko karon nga ako nang irison ang ilang ngalan ubos sa kalibutan. So ang tanan mga nangawala na ngalan naa na lang sa lapida. So therefore, unang Ginoo nag-ingon siya kay nga naman stiff-neck siguro. Muna makaingon ko ang mga magwawali atong unang panahon nga wa nagwali. Manang giingon sa ila to paninglon sila. O bitaw na karon ra mo mahibaw, karon ra ta gipahibaw ini nga kamatuoran nga giingon sa Ginoo, "Isa no the truth has set you free." O bitaw na nga ang Ginoo mag-iris sa ngalan sa tao. Ilang ngalan nga dili ubos sa kalibutan. Unya himuon niya ang mga nasod mightier, greater than they. Matod pa niya kanang mga Israelites daw puno. Mas daghan pa mo na nga ang pinakakuyaw nga mga nasod diri. Amerika, China, Russia, sila asa man sila, di man sila kuyaw. Doon na lang sila yung mga weapon nga high-tech. Pero di ta makaingon kay ang Ginoo nag-ingon sila, gihimo sa Ginoo ang mga nasod labaw pa kay sa ila. Labaw pa sa tanan gipang-iris na tong mga
Avenue 12 tribes of Jerusalem. Diiris naman to sa Ginoo ang mga 12 tribes of Jerusalem. Nangawala na diri ba, pero sila kay 12 tribes of Jerusalem han gitagana na to sa Ginoo nga dunay 12 tribes nga tribo sa Israel, 12 tribes of Israelites. Naa na to dito sa naisulat na to sa libro sa kinabuhi kay mao man na ang atong kauban dito nya kita multitudes lang tayo ingon sa Revelation, uban lang ta sa mga daghan pod nga gipangkuha sa Ginoo, pero diri sa atong nasod mo na maningkamot ta kay gamay ra ang gitawag maluwas. Wa bitaw na yang giingon dinhi ha. Ang mga tao daw sa Israel, they did not obey the voice of the Lord, not keeping the commandment, the judgment, and His statutes. Nga mao na yang giingon dito sa Numbers, niingon si ang Ginoo kang Moses ha. Sa Numbers chapter 14 verse 27, how long shall I bear with this evil congregation, which murmur against me? I have heard the murmuring of the children of Israel, which they murmur against me. Mao na ang giingon sa Ginoo, kanos adaw kini undang ilang pagbagulbol nako. Kaysa tinuod lang samtang gidala sila dito sa wilderness, wa sila laing gibuhat, nagbagulbol sila kay ngano man puro na lang mana buntog ang ilang gikaon. Anang langgam ba? Langgam, mana, pero wa sila kabalo nga katong ilang gikaon nga mana is the food of the angels. Pagkaon to sa manulunda, nga gihatag sa Ginoo nila, pero tungod sa ilang pagkabagulbolan, kitagaan na sa promised land. Mo bitaw na iyang giingon dito, nagbagulbol. Hangtod kanus sila magbagulbol. 40 years daw sila nagbagulbol. Mo bitaw na si Apostol Pablo, nagpahinumdum yun siya. Ingon pa niya dito sa 1 Corinthians, chapter 10, sa verse 9 to 12, ato ning basaw na. Ingon pa ni Apostol Pablo, nagpahinumdum siya sa mga Gentiles ni, yang gingon, neither let us tempt Christ, as some of them also tempt, and were destroyed of serpents. Neither murmur ye, as some of them also murmured, and were destroyed of the destroyer. Now all these things happened unto them for an example, and they are written for our admonition, upon whom the end of the world are come. Wherefore let him that he thinketh, he standeth, take heed, lest he fall. Tanawa. Mo bitaw nang magbantay kita, nga din bisan kita na himong Kristohanon. Nga matod pa niya, kinahanglan din ninyo tintalon si Kristo, nga sama sa uban daw gitintal nila, unya nangalaglag dinan sila sa mga serpent. Ni magbagulbol ta sama sa uban nga nagbagulbol. Unya nalaglag na hinoon sa mga tiglaglag, destroyer of the destroyer. Mo ni ang tanan daw kunong butang mahitabo lang kuno bilang example nato nga naisulat kini para sa atong pagtulunan. Kaya nga naman, nga ang kalibutan kuno ilabi na hapit na matapos. Subusa nga ikaw nagunahuna nga nagpabilin pagtindog basi unyag mataga ka. Kaya nga naman, tungod kay kitistingan nimo si Kristo. O bitaw dunay gingon sa Philippians chapter 2 verse 12. Do all things without murmuring. Kamao na yang gingon din sa verse 16, holding forth the word of life. Kinanglan ako ginangkuptan ang word of life, kini mga pulong sa kinabuhi nga gitudlo. Nga kanang word of life nga